Hello mga idol, welcome sa akong YouTube channel. Ug kung bag-o ka pa lang sa akong YouTube channel, palihog kog subscribe mga idol. Ug welcome sa Binasbas Road diri sa Laak, Davao de Oro. Mao ni ang surkatanan padung sa sentro sa Laak. Kung gikan ka og Sawata, ug moadto kag Laak, diri ka moagi sa Binasbas Road. Di na kakinahanglan nga mobalik pa sa Igangon adung sa Laak, mas duol ang Binasbas Road. Apan wala pa na siminto ang Binasbas Road, napay putol-putol nga mga siminto, di pa siya fully simentado. Og shout out sa mga taga Binasbas Road, taga Binasbas, Barangay Binasbas, og dagkong balay diri nga lugar. Medyo ngilit pa lang siya nga lugar, pero naga-develop na ni nga lugar. Kay access ni siya sa Sawata padung sa sentro sa Laak, Davao de Oro. Tungtong natag semento mga idol. Putol-putol pa ang semento diri ang dapita, og mingaw ang dalan. Murag dili pud siya kuan kung gabi ka moagi diri dapita. Delikado siguro. Kung gabi ka magbiyahe, kailangan dyan mo balik sa kuan Igangon. Kung mao nilang elementary school, mao ni ang sentro sa Binasbas, ug mao ni lahang barangay hall sa Binasbas, Barangay Binasbas. Mao ni ang daghan balay diri sa ilang sentro. O diri sa unahan gamay, mingaw na sadwa na sa mga balay-balay. Sa unahan diri rapurod na pod, naputol na pod ang semento. Pero mas duol gyud diri agihan kaysa mobalik pa ka sa Igangon. Wish you mga idol, subscribe sa akong channel mga idol. Nagkadaghan ang mga subscriber mga idol, no? Nagkadako na atong channel. Nagdagan kay salamat sa inyong tanan. Og kuyog nako si Commander, siya ay nagunit sa cellphone, nag-video. Wish you. Gikan mig Sawata ni mga idol, kay nagbayad mi sa motor. Og salamat kayo kay naimpas na gyud nato ang service. Mo ni kanunay kauban ako mga idol sa trabaho, sa mga lakaw, og naimpas ra gyud din taon kaluy-an, tulo ka tuig gyud. Og dol-dol na ta sa sentro sa Laak mga idol. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Katungtong na sa tag semento mga idol, og naano ta diri sa elementary school sa sentro sa Laak. Mao ni ang elementary. Og lolo la ta sa terminal. Bahada lang ta gamay. Og nindot-nindot ang panahon ron mga idol. Timing kaya pagkabiyahe. Og mao ni ang dako nga gym diri sa Laak mga idol, pero wa pa na nagamit. Kaning sa babaw mao ni ang terminal mga idol. Dari sa sentro sa Laak.
abot na ta sa sentro. Sinson kaya ang laak ron mga idol na dagkong building. Wala ang laak public market. So, nasa atbang mo na yung mga bagong building na yung mga bangko, mga dagkong tindahan. So, salamat mga idol sa inyong pagtanaw. Padayon lang sa pagsuporta mga idol. Nakadako ng channel. Daghang salamat sa inyong tanan mga idol.